Hoy, kinsa man ka? Hoy Karen, kinsa pud ka? Ako ang asawa ni Gimo. Unsa? Ako ang asawa ni Gimo. Patay. Pinaana mo dyan ni Gimo. Papiliyon ta ka. Sa akong binangkal o sa akong bingka. May, nadala ko biskuit may oh. Unsa kami? Wala. Grabe. Unsa na pugado na siya? Busit. Uy, unsa kay? Record na piya. Wala tragod. Unsa? Unsa ka dyan? Unsa na mapuday ka ni uli ganito kay para magkaayos da. Ay sus, dugay kay kaning uli. Si Mana na. Si mana lagi. Pero at least sinuli ko si Muha. Ni uli lagi pero asang dugayan. Ni uga na ning ako ah. Imo lang unta naggibasa-basa na tubig dito sa balde. Ikaw ba, wadyo kay utok Gimo. Balami dyo kay kakutok-kutohon. Mauga ning dili ko ganahan mo uli diri sa imuha kay sige ra kag yaw-yaw. Alingog-ngog kay na imong baba wa. Alangan, dili ko magsigigyaw-yaw. Kay tungod naman po ni sa imuha. Unsa na magakurda? Piya unsa man di ako gibuhat day? Di ba wa man kay nakita nga mali sa kuha? Wala sa imong nam. Di ko na ako nabuhat nga mali. Di mo lakaw na lang ko. Sabok. Uy Gimo, di na dyo ka pariyatong muna ba? Sabok. Nani? Uy, asa na po kagikan Gimo? Anong karon ba makakauli? Tara po yaw-yawan rin. Unsa naman tao ning kalibutanan eh. Gusto tumingon? Ako yaw-yawan? Dili manggod. Darling, chill lang chill. Uy Gimo, nganong karon ba makakauli? Nya magyaw-yaw pa dyan ka dari pag-uli nimo. Ako pa nagyaw-yawan ni ron nga ikaw magani nagunaw nagyaw-yaw dra. Sumutubag na ka! Musukol na ka sa kuha! Gabundak-bundak, magiging kasaprutahan nga ni pagsunod ni mo! Muka po rin sige yaw-yaw eh. Alingog-ngog kayo. Murag dire dyan to ni ato tong tawahan na to ba? Sige mo, mana! Uy Gimo! Kuda pa ganun agad rin. Na, manggani ka dire? Hoy, kinsa man ka? Hoy Karen, kinsa pud ka? Ako ang asawa ni Gimo! Unsa? Ako ang asawa ni Gimo! Patay. Bantog ra kay tagdugay na kamuuli. Hoy Gimo! Unsa man dyan ka tinuod Gimo? Let me explain. Pinaana mo dyan Gimo. Papiliyon ta ka. Sa akong binangkal o sa akong bingka. Bahala mo duha puro mo mga yaw-yawan. May pagmubalik na lang ko katumboy. Ha? Napari ikatulo?